Sa Lapu-Lapu City, usa patay, usa angol sa nahitabong pagpamusil sulod sa merkado publiko sa Barangay Poblacion, kaganihang tungang gabii. Samtang laing biktima usab sa pagpamusil sa Barangay Buaya, nadangat sa tambalanan. Ani ang report. Nakabsan gayud sa kinabuhi ang 25 anyos nga trabahante sa merkado sa Barangay Poblacion, Lapu-Lapu City, kinsa na ila sa angga nga Clifford, human mahiagom og samad pinusilan sa wangbahin sa dughan. Samtang padayon karong nagpaalim sa tambalanan ang 26 anyos nga dispatcher nga nahiagom usab og samad pinusilan sa ubos nga bahin sa iyang buko-buko. Ang duha gikatahong didto sa sulod sa bodega sa mga utanon, dihang kalit kining gisud sa wa mailhing suspitsado ug gipamusil. Matud sa mga manindahay dinhi sa merkado, alas 8 pa lang kagabi, sirado na ang mga stalls dinhi, lakip na ang mga bodega sa maniini. Ang usa sa mga biktima nga nakalas, kinsa gikatahong slicer sa mga utanon sa usa ka tindahan dinhi sa merkado, gikatahong dinhi magkatulganan. Gani, kung inyo makita, dinhi sa ubos nagpasad ang mga taong. Uban pang mga utanon nga lakip unta sa iyang slicon. Matud sa usa sa mga manindahay sa dapit, tagahabagatang bahin sa Sugbo ang nakalas. Kinsa nangita pa og balay nga maabangan sa Lapu-Lapu City human nakasulod og trabaho, isip tig slice sa mga utanon sa usa sa mga stall sa merkado. Ingon siya nga mag-abang lagi siya kitag abangan. Niya wa mi kay baw nga duha di sila diha. Yara tong amigo siguro. Siya ra yung usa trabahante dire. Wala may kaybaw anam kung anong na siya kauban. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, gikatahong miangkon ang dispatcher kinsa nakasurvive atol sa pagpamusil nga nagsuyop sila ni adtong higayuna, dihang kalit lang naabot ang mamumuno. May mga CCTV unta sulod ug palibot sa merkado publiko, apan matod sa usa sa mga market inspectors, duha ka adlaw nang way kuryente ang merkado, human ni aso ang breaker niini. Tungod kay haliri lagi ang among technician, wala ka jote, wala ka ilis og breaker, so mao na nga ang karon mga hitabo di gid makita sa CCTV kay tungod ani ang among monitor wala may supply kuryente. Gipaladman pa sa Lapu-Lapu City Police ang investigasyon sa anggulo sa illegal nga drogas kung kutob lang bagayod ang mga biktima sa paggamit o nalambigit bagayod sa pagpamaligya. Mga person of interest nga gisubay sa itong investigador karon is katumang within sa merkado nga mga ka-grupo nila about ang drugs. Samtang sa laing insidente sa pagpamusil sa Saak Buaya, nahiagom og samad pinusilan sa apapangig ang usa ka 42 anyos nga lalaki nga mulupyo sa dapit. Ang insidente nakuhaan pa sa CCTV sa barangay. Samtang giagda og inom ug sugba-sugba ang biktima sa iyang mga higala daplin sa karsada, usa ka lalaki nga naka-face mask ug nagkao ang mipaduol sa dapit ug nagpakaron ingnon mopalit sa tindahan. Daw misuway pa kini og pagpasinsiyo sa dala niyang kwarta, samtang giklaro niini ang hitsura sa biktima. Milipot ang sospek og hinay-hinay nga mikuot siyang armas, dayon pusil ngadto sa biktima. Kung ba na kay na-shock siya, wala sad siya katingog niya pag murag magpabutog-rutog balik, moto akong bana ni dagan siya pangadto, dagan siya kay basig simbakog ko ano. Maapil siya ba? Misway paunta pagpusil og balik ang sospek, apan mikagarang iyang armas, hinungdan nga midagan kini paingon sa usa ka motorsiklo ug dayon sibat. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police, nga gipasabot sa biktima nga rido kon away pamilya sa mga Muslim ang posibleng motibo. Na sila yung mga person of interest pero di kay sila mo divulge kay away pamilya ka kuno sila ray bahala mo settle or mo bawas. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.